Usa ka call center agent nga nagpost sa social media nga nangayo og usa ka libo ka pesos kang Governor Juan Garcia nga nagtawag pa nga mama sa gobernador. Personal nga miatubang kaniya. Wa man mag-trending kining post sa netizen nga si isisi sa social media kon Ariel Dagoy. Matuod niyang pangalan apan nakaabot sa gobernador ang iyang panawagan sa miaging Lunes gabi. Nakulbaan si Dagoy dihang mi-reply kaniya si Garcia apan bisan pa niini mibutho gyapon siya sa Kapitolyo. Nagtuo siya nga kasab-an sa gobernador apan gitinuod sa gobernadora ang iyang pasalig nga hatagan og usa ka libo ka pesos kon mopakita kaniya. Kabaw ko nga risk gito siya kay like pagbasa na ko sa mo reply la kasaba gini akong paabuton sa Cebu City Hall murag yaw-yawan jud ko ani ay sa dire sa government kanang sa Capitol. Pero unsa may mawala na ko, di ba? Out of sincere will man to nga nag-post ko. Nagbasa ani tanan and so used to getting so bashed per me di moto ako siyang gitubag nga yaga na sad kag apil nagmamamama kanako ba nagyaga di ko pero on the other hand ko basig na kinahanglan gini siya so sige ari ako sa opisina